Ngasa ba kay kadre? Ayaw lagi diri pag kuan kuan na to nato diri kay. Ay baka mga na ang sagbot ba sa Look at this one, mga gaon. It's very simple. Mi. Ikaw na undang na. Ay si samok-samok ko adre ba? Natay ka. Adto dito pahigot dito. Ano man no ka magpahigot tong namataya ka lang. Wag mo manabang rin. Sinsa Dili ka ini gamay pukot. Agay. Ato lagi dito pahigot dito. Dire mo ka pahigot tong uliraha ka. Agay agay ba? Ngasa ba kay kadre? Ayaw lagi diri pag kuan kuan na to nato diri kay mating. Idungat ka na ro. Agay ba? Masaya trip ron. Manaktak may sa suba. Oh, makakuha ba may ni Rog kuan? Anon? Ugwa apal lo. Ako ga. Di ka ko na ako mabuo. Ay, siguro, hit siya. Mga 5 minutes. 5 minute, 5 minute pang mga namatay. Don't move. Doon mo. Suya-suyaon man gid mo kumao. Di mo na ikaw na kamao karon. Tara, kanang si Modoy lato-laton ko ron. Atay. Ah, nagdipinsa na ako. Oh, nagdipinsa na ga. Oo nga na agta mo pre kay muna depensa ay siguro pero di naman burat. Dako na kay buno ko. Pre, look at this one, pre. Breaking, bungis, breaking. Suya na. Soya karon ga. Look at this one. Kene, look at this one. Hurot kag pas mo ano ron. Di pasensya ka rin. Agay, agay. Look at this one. Buto gilagta nga ron. Isa ka wa. Naya po nung sin kuan eh. Ay baka mga na sagbot ba sa Samok na tayo. Is breaking, is breaking, king, king, Gilong na pugaw. Suya ka wa. Dakuar ba yung subad mga nataya mo? Mura na buhaton sa lato-lato da. Suka, suka, ang gabi. Bilang, tabangan na. Ayaw kay pumutang na da. Namatay. Tabangan na to. Butang na ba kay magkahugaw na balik na sa Ano planta ba? Ikaw kay sangit ko naman. Benta ka rin. Ito mga gaon. Ihaib na lang ka si Krungtong. Mga down! Ready na ang drivers! Drivers! Kasisaba na ba? Namatay ko nun. Atay juga. Wala gid. Kasaka gid kabuhig yata. Sige, mo tagkaon. Eh, eh, Soya ka brad. Ha? Sudlot lang matak. Amo lang ka mo kay sakit kong tiil. Oh, eh, dyan lang ko. Lato-lato na. Ga, mayuhan mo lato ga. Oh. Pero ebidensya. Ebidensya. Naghuhubag dito. Yo, Jun. Diba na, wala akong lato. Kinahubag. Ako, Jun. Look. Look, unsa man imo, Jun? Ngopon ito na kaya sa tulato. Bato bitaw kang dinagawa ng kuwan sa tulato. Oh, mga gaon, ready na sa mga gwapuha ba tao? Ready na atong pukot. Lah, kaya trip ni natay. Ayaw ko. Balance, balance, balance. Balance, ba, balance. Balance, balance, balance. Balance, balance. Ayaw ba? Wala ka. Ayaw mo ka ba? Wala ba ka? Ayaw. Bawa na ka matay ka pokot. Bawa na ba? Sabi, lato-lato, guys. Oh, si Pabikwas pataw. Mukha mo, siguro ka. Dapa eh. Dapa. Hapon pa ka na lato-lato na mo. Oh mga gan. Humana nagtaan sa among lambak. Bubalik kami later. So, diha lang sa amo. To Montego Bay, from white sand beaches in the north, we say sweet music. Give me sweet music. When life is hard and the road is tough, just give me some music and give me some sweet, sweet, sweet love. Look at this one mga gan. It's very simple. I life and the vibe is right. We dancing and we dancing and we dancing till the morning light. Yeah. Oh, sweet music, sweet music. Give me some love and music, sweet, sweet love and music, sweet, sweet music. What is this? Sweet, sweet music. Oh, Give me some love. this is a fish. Sweet, sweet Trainer, love. hindi mo kita trainer ng wag. Ngayon. Kuha na eh. Ay, kay murag git-git Magpunta man. lang tag usab ba. Una-una gyud na tabi ko. Bayo ni mo niya. It's very simple. Lamba sa mo diha ko no. Lamba mo diha ba? Don't move, don't move. Kay wala ba ilaing kuha, maora ni. Duha oy. Oh, duha. Oh, mga gaon. Ikaduha na mong kuha. Palo. Palo gini padog. Oh, mga agawan marag palo gini. Badaw, badaw tam kayo ng silingan. Mga gaon. Bisag nagtuo mo napaluto among pukot-pukot kini nagbula. Dira oh. Mga gaon, ang iyong isda subakan magtaong. Ang amuha, ang taong subakag isda. Mga gaon, wana sugod ng krimen. But nagpahil na og taong sag samutan butang ag ukrit. Ay man tong among isda. Dara among isda mga gaon ay. Ilarnik buok. Gawa mo na nagisulti ang agaw nga ang isda subakan og taong. Siyempre, kanang nagambos sa tao og pre. Okra pre. Saba dia, nabang pa mo. Agaw na na, budbud na taning lamas. Suka pre. Wana takang na ni mga agaw. Uy, agoy. Oh. Wana. Mga agaw, mga na ta. Luto na ang taong og okra. Oh mga gaon. Let's ready to eat na mga gaon. Ang lami kay mga gaon. ah. Excuse. Eh, gamay siya. Mama nimo kamo to. Sapot lagi ko doon. Nagkalat ni Marugod. Ah, Gapot ka. Gapot yung sa na pero. Dapat ya. Ako na. Giguha na daan. Ang ilabot kun mo ron dia. Ah. Kuha na yang isuon. Bukol ng una. Sobrang pagkaluto at tabang mo eh. Tabang. Hawa dito. Ken. Wala lang ko. Kini, Asa na yung ulot nagwanta ala ka ni? na? Tagsa ko naman yun. Ah. Pus-pus na lang sila. Sini na lang kin. So, so pida ko na magpaha ka na kin ah. Ha? Hindi na makaya ang kasaba. Unsa naman na kina? Saan mo ning iruan? Ang mga marjon, taong rin kami tatano, kami mga kano. Huwag mo na mga. Trabaho? DJ. Hay mga gaon, namiss kaon eh. Lami? Otro to na balik di ka makaon. Diretso ra. Ah, kag napa ba kayo? Oh. Eh, buhatong na to lato. Ano ba, ang tao? Kolera. Lami pa na. Sunod to, gragapon. Pagkaon lang tikaw. Oh my God! Ready na! Wow! Nice! Walang mundang na ka. Hindi ka lami pa man siguro. So happy. Tayo. Mi. Ikaw na undang na. Ilang buwan ang iro ah. Ha?